Tay sabi mo ragsaba lagi nang interitan diha ay. Mojud ako na dawngan, Sarge. Matagabi daw na, Sarge. Disturbo. Sa una pa ko nakapansin, na perting sa baa diha. Sa baa pa anang balaya, uy! Tapad na rabi mo, nakadisturbo na mga silingan ay. Mga animal jud ko. Malas sa stong itay nga na. Ba na kayo? Ayo! Emilita, nabayar ko ba to? Dako man to nga ba to yung gipunit ben mo may gamay. Murag naa dyan problema dira nga place ba? Mao gani ang concern no kay ang tapa diha gigag abroad, Japan UK, basta madisturbo diha ba. Tay sabi mo ni tag iya sa internetan. Tatsaka ba ana uy? Nagduda ko internetan ba na o nagbihanan. Kasi isabay na nila, Sarge. Pero napansin ninyo, tanawang gwardya. Bet. Ako na pala sa gwardiya ha. Asa man ka? Ya, wag dula ko. Sige, sige. Iguang naman kagnaw. Ya, Oh, nako. Lo, lo. Tama ka. Kamay nga nung sulod magadriya. uy, bawal minor ay kabasa ka. Oh, bawal minor. Nakabuhi ni ba asa may ikot nimo? Kabalo ba ka nga, nupis allowed diri ah? Kasi, pitch allowed. Mag-wait ko ba? La, white it, si mong mata galaglag na kadriya, bawal na diya. Bawal na kay, bawal na ito. Bawal na ito. Kami na ka private ni Diri oh. Oh, di ba? Oh, kabasa ka na. Pagkausa. Gos, bawal na rin. Bata ba matayali na? Bad man mo isang bagong unang mo. Bad, basig bata pa to, tiguang lagnaong ba? Okay, Sarge Angels. Ang new mission na to karon kana i-raid ng internetan na kay basig unsa nilang ginabuhat na sa sulod. So atong buhaton karon mag-disguise ta na babae kay tanawang tarpaulin. Libre basta chika. Okay, tanawan ninyo ha. Okay, Sarge. Okay, i-check na ko kung babae bagid mo. Okay, pwede ka, babae kay ka. Na? Malaan yung magpapa nga ni Apas diya. Ani na lang 10, paunaha siya 10 ha. May problema na. Para di ta malata. Yes. Okay, ikaw. Okay, iwit ka. Yes, now! Na! Time na ko pa eh. Uy, part, tawa na part. Uy, pasit tindog na, tindog na. Grabe. Matay ni style na eh. Sipot ka. Kapag isuga pa. Pasi sa ako nasa ko. Ito na. Pasin ang server. Grabe mo kung perting isuga mo si General Luna. Terte, may isuga. Manumbag na sa kabaho ba? Hindi naman yung animal, nagpaningog-ningog ra. Lamiya, bunalag keyboard eh. Mura magway dalunggan kay di kadungog. Grabe, di yung makaya ba yun? Marang manguhit sa ilong ang kabaho ba? Kali ako Kaya yung gawa sa siguro ta? Tara. Kabaho ay. Sarge Angels, Yes, Sarge. pasukin ang dapat pasukin. Let's go. Ready? Go na, go. Ay, chika. Okay ka eh. Ay, chika. Uy, bergalanganin. Ay, chika day. Wagi. Kwartahan imong amo diya. Oh, Sure eh. Mura lagi bisyoso. uy. Dagan-dagan mo sila, wey. Sa problema. Gilgi kay Sarge. Sarge! Hadlo kayo dito! Di ba kaya, Sarge? Delikado kayo. Nga naman ay mga pusil. Wala man, Sarge, pero nimbutong ilok. Presde! Tasim kabot! Tas kabot! Nagbaho diri, oy! Kabaho pa diri. Pasit pa diri. Pasit ang Fred, ha? Naunsa mo, nagdula-dula na ko. Kaumot, rani oh.